live gikan sa Bukiran Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo. Niining labing balaanong adlaw sa Semana Santa sa Biyernes Santo. Kini si Leo Lastimosa, mudapit ninyo sa atong programang Baruganan. Ug ato sab ning ipahinungod sa tanang mga Bisaya sa nagkalilaing kanasuran sa kalibutan nga naka-tune in live sa atong broadcast karong buntaga. Ato susihon ang atong kahimtang sa panahon niining Biyernes Santo, labing inita o labing alimuta. Ang easterlies, ang init nga hangin gikan sa Pacific Ocean moy atong matagamtaman tibok adlaw karong adlawa. Ning orasa pa lang nagsugod na ang kaalimot diri sa among nahimutangan sa Bukiran Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kumusta man ang inyong kahimtang sa panahon? Palihog ibutang diri sa atong comment box aron nga atong masumpay sa latest weather forecast sa pag-asa ug atong mas mapalapdan pa ang atong pag-aninaw sa atong palibot. Ang laing di maayong balita mao ang paggrabe na sa epekto sa El Nino sa Bukiran mga barangay sa dakbayan sa Subo. 28 na ka mga barangay sa Cebu City gipaubos sa state of calamity tungod sa dakong kadaot sa El Nino. Kapinalima kagatos ka mga mag-uuma ang apektado sa El Nino. Ubusa hinaot mapadali ang pagpagawas sa mga hinabang sa dakbayan sa Subo o sa upang mga local government units ngadto sa mga mag-uuma, ngadto sa mga mangingisda o sa upang mga sektor nga labing grabing na igo sa nagpalain nga El Nino. Laing di may balita, mapagsaka sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan, kapin o sa kaduliar kada baril. Mapagsaka sa presyo sa lana tungod sa mga hulga sa kalibutanong supply sa lana. Karong butaga sab, ang latest sa pertussis, nagkadaghan ang mga nabiktima sa pertussis ubos sa gihimusgan ang auhag sa mga ginikanan pagpabakuna sa pag-uing taong na himukso sa mga masusupa ng mga bata aron nga makalikay sila gikan ining hulga sa kamatayon nga mahimurag yung pasagang pinagi sa pagpabakuna. O karong Biyernes Santo, doon natin mga countdown sa atong pag-ihap, sa atong pagpaabot sa importante nga mga panghitabo. For example, atong iphon pila naman kaadlaw human luwati ang arrest warrant batok ni Apollo Kibuloy nga nuwa pa man gyud mapatuman. Ato sang countdown pila naman kaadlaw human nadiskubrehan katong gikawat nga mga pulpit panel sa simbahan sa Buloon dito sa National Museum of the Philippines nganong hangtod karon wa pa man mauli. O countdown sab nato pila naman kaadlaw human nabisto kining pag kagis, paghiwa, pagpatag sa bukid sa Balamban para sa bagong Capitol Building nga nung wapa may napagawas nga Environmental Compliance Certificate pagmatuod, nga doon ni pagtugot gikan sa DNR, nga doon ni klaro nga pagtuon, di ba makadaot sa kinaiyahan. O garong butaga sab, doon natay latest sa lalis mahitungod sa West Philippine Sea, ang administrasyon ni Pahibaw, doon ay countermeasures na ilusad batok sa China tungod sila papaghasi sa ato mga barko pagkuba o pag sa atong commercial vessels o pag samad sa atong mga tripulante, pero apay detalye o sa himuon sa gobyerno. Samtang ang akbayan ni tubag ni Kongresista Pulong Duterte siyang pagpanalipod sa iyang iksuon, nanguta na ang akbayan party list na nung si Pulong Duterte tagsara man kay mutingog. Di mutingog mahitungod sa mga kontrobersiya na nagkinahanglan unta sa iyang tampo. Madabaw man, matibok nasod man. Ang napanid sa bayan mo tingog las Pulong Duterte aron sa pagdupa sa iyang pamilya o sa pagdupa sa China. O sa may tinood ng papel sa mga Duterte ining atong pagpanlipod sa itong nasunong teritoryo gikan sa pagpangilog sa China. O karong buntaga, doon natin resulta o schedule sa mga duwa sa National Basketball Association. Ingon man, doon natin viewers' views ang inyong mga opinion o mga reaksyon sa mga isyong natuki o wa matuki sa atong mga programa. O paabot asap ang Good Friday edition sa atong kasayurang kinoykoyan. Unsa may papel sa atong kaparian, sa atong mga obispo, sa politika. Atong liliyon ang ilang papel sa kasaysayan, doon may kausaban sa atong bagong panahon. Muna itong kuykoyon, karong buntaga. Music.
Kumusta nga itong kahimtang sa panahon ang syudad o ang probinsya sa Subo, init o alimuot, tibok adlaw, karong adlawa, mapanganurun, nga ito sa mapanganurun kaayo ang atong kalangitan, patak-patak ang atong pag-uwan, pagpanugdog o pagpangilat. Tungod sa easterlies, ang init na hangin gikan sa Pacific Ocean o sa localized thunderstorms. Mausab ni ang samang kahimtang sa panahon sa Bohol, sa Negros Oriental o sa Sikihor. Mausab ni ang samang kahimtang sa panahon sa Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar, Northern Samar o Eastern Samar, tibuok Eastern Visayas. Mausab ni kahimtang sa panahon sa Aklan, sa Guimaras o sa tibuok Western Visayas. Mao ni ang kahimtang sa panahon sa Surigao City, Davao City, Cagayan de Oro City, Iligan City, Cotabato City, Zamboanga City, Hingoog City, Osamis City, Malaybalay City, Valencia City o sa tibuok Mindanao. Mangigidi ay taga Butuan City o taga Oroquita City. Atong iapil sa pagparihat ang kahimtang sa panahon. Mausad sa Makati City, mausab sa Paranaque City, mausab sa Pasig City o sa tibuok Metro Manila. Mausab sa Benguet, sa Cordillera, sa Batanes, sa Quezon, sa Aurora, sa Marinduque, sa Palawan, sa tibuok Luzon. Parihata o kahimtang sa panahon, tibuok Pilipinas, karong adlawa. Easterlies, init na hangin gikan sa Pacific Ocean, ingon man localized thunderstorms, maoy mudominar sa atong kahimtang sa panahon. So andam-andam na mo sa grabe nga kainit o kaalimuot. So si Sibi, tungkol sa kabaga siyang balhibo, alimutan na ganit siya bagay, muhayang siya. I think, kay mas dipis man ang balhibo dari sa iyang maitian, aron maka makapangita siya o masayahay tiyali ang iyang paminaw. So, mangita tag mga paagi unsaon nga, wak pa ko kasuway gahapon, matintal ta kong suway, pero walang ko kitang planggana. Kana ko nung atong mga electric fan, imong patungdan ba o planggana, butangan ni mo og ice, butangan ni mo bugnang tubig, nindot ko nung kaayo. Mas bugnaw ko nung kaysa naandan. Ato, ako na suwayan diri sa amo Pinoyanan kay perti naging inita o perti naging ilimuuta. I-share sa niya sa itong comment box on sa inyong mga coping mechanism sa grabing kainit o kaalimuot. Giyon sa ninyo paghimong mas bugnaw, mas komportable ang kahimtang sa inyong palibot niya sa inyong sud o sa gawas sa inyong mga Pinoyanan. Si Sleepy Head Elijah, ni congratulate nato kay niabot na og 8,000 ang atong subscribers. Balihog, daghan pa kayong wak magka-subscribe sa atong mga viewers. Doon naman tayo, kapin 4,000 ka-viewers kada adlaw. Mupagin mo nga mo subscribe sa atong broadcast. At awala ng subscribe nga button. Unya, sa kung magka-subscribe na mo, makahimo mo pag-click ang notification nga button. Kanang itong murag bell. I-click sa na aron ma-notify mo every time doon na tayo broadcast, doon na tayo live broadcast, doon na tayo i-upload nga mga programa din sa atong channel. So, nagkasalamat. Niabot na og 8,000 ang atong mga subscribers as of this morning. Alimuot na dito sa Dumlog sa Talisay City, sigun ni Sir Domingo Cabando. Nga sa iyos na kayo nga nakatanaw nato bisan Biyernes Santo. Nagkasalamat. Nakahigayon mo sa pagtanaw sa atong broadcast. Bisan ng ato untang pagpakahilom, ato untang pagpatigbabaw sa kasulimne ining labing giila nga labing balaanon nga adlaw sa tibok Semana Santa. Tungod sa grabe ng epekto sa El Nino, ang Cebu City government ni paubos na sa state of calamity sa 28 ka mga bukiran nga mga barangay. Nagkanihit na gid ang tubig nga gibisbis sa ilang mga umahan nga laya na ang ilang mga tanom, nagkinahanglan na gid sila og tabang gikan sa dakbayan sa Subo ug sa Departamento sa Agrikultura. Giandam na sa Cebu City government ang dinalian nga mga lakang pagtabang sa apektado nga mga mag-uma sa bukirang mga barangay sa dakbayan sa Subo. Gipasar na ang resolusyon sa Cebu City Council atong special session nila sa Marso 27 na nagdeklarar sa state of calamity ning musunod. Gipaubos na sa state of calamity kini musunod nga mga barangay: Budlaan, Binaliw, Paril, Taptap, Pulang Bato, Guba, Kambinukot, Pamutan, Siraw, Sapangdako, Sudlon 1, Sudlon 2, Bunbun, Buot ug Tagbao. Sa katapusang ihap, niabot ng 506 ka mga mag-uuma ang
na apiki tungod sa El Nino. Niabot na sab og 155 hectares sa mga umahan ang nangalaya na. Wa nay tubig, wa nay di na makalahutay sa El Nino. Dunay 600 million pesos nga andam nga gahin sa calamity o quick response fund sa dakbayan sa Subo, samtang dunay sa ilaing 100 million pesos nga magamit sa local disaster risk reduction and management fund sa dakbayan sa Subo. Ang Cebu City Council magtago pa sila pag-usab aron pagtakda unsa pay dugang hinabang nga ilang mapagawas. Karong gideklara ng state of calamity in 28 ka labing na apiki ng mga barangay tungod sa El Nino sa Cebu City. Kay ang katuyuan sa pagdeklara ng state of calamity aron ma-release sa mas paspas nga paagi ang mga ayuda na ikahatag ngadto sa apektado ng mga bulupyo. Ug di lang Cebu City mao naapiki ining El Nino, hinaot ang ubang mga local government units mulantaw sab unsay kahimtang sila mga mag-uuma unsay mga hinabang na kaluwatan sa labing dali nga panahon kon makinahanglan bag deklarasyon sa state of calamity aron mas mobilize ang dugang mga pundo, dugang mga hinabang ngadto sa labing nagkinahanglan labi na ang mga mag-uuma, mga mangingisda ug kadto in taong nagsalig sa yuta. Kadtong dunay gagmay nga mga negosyo nagsalig in taong sa agrikultura, moy labing na igo, moy labing na kinahanglan ug dinali ang tabang niining pagsamot na paggrabe sa El Nino. Pasidaan na retired pag-asa Vice Director Oscar Tabada, kun unsa ta kainit karon, andamo nato itong kagalingon kay mas init pagyod sa sunod buwan sa Abril na magsugod na unya sa sunod semana, liwas sa Semana Santa o sa buwan sa Mayo. Mas grabe pa gyud ang kainit nga atong mapaabot. Muna nga katong atong i-share nga mga best practices unsaon nga dili kayo ta init o balimuot sa atong sud o sa gawas sa atong mga Pinoyanan. Palihog ibutang diya sa atong comment box unsa inyo na pamatud-an nga labing epektibo nga mga paagi gawa sa pag-adto sa mga shopping malls. Kaya mao kuno nay labing barato nga paagi, pliti ka pag kundol rin inyo sa shopping mall, ato ka sa shopping mall, ato ka dito Timog Adlaw, kung wa kay kundol kay mga gimoton, mahimo lang dito sa shopping mall, kung dili mahimo nga magpabilin ka perting alimuuta, magsige ka pamaypay, magtabisay imong singot diya suod sa imong Pinoy-anan. Gawas ana, unsa pay lain ng mga paagi sa pagpabugnaw, sa paghimong mas komportable sa atong kaugalingon sa taliwa sa grabing kainit o kaalimuot. Ang kinainitan yun nga mga oras between 10 a.m. and 4 p.m. Mauna isulti sa pipila sa itong mga viewers, pertig yun ko ng inita. Bisa kung sa walang pasilong diha sa mga landong na nakasgawa sa ran, wagin, ang dinagaang sa kainit, imo mang yung mabatyagan. Ang heat index mas taas kaysa aktual nga temperatura. Kaya ang heat index mo take into consideration na sa simentado nga mga daan, sa kawa na mga punuan sa kahoy, so mas init ang atong mabatyagan, aktual nga mabatyagan sa atong panit kaysa aktual nga temperatura sa atong palibot. Labaw sa tanan, magbantay ta sa grabe nga kainit, baon ta o binutilya nga tubig, magdagit ta o pandong, dili gyud mahimo na atong ipataon ang atong nagsinaw nga agtang atubangan sa naglangiti nga kainit sa adlaw, dili na naluwas. Kuyaw sa dehydration, kuyaw sa heat stroke o uman pa nga mga kakulian sa panglawas tungod sa grabing nga kainit sa atong palibot. Ayaw mo pagpakawa o paypay mga tumo sa simbahan, mga tumo sa nakalilain nga mga destinasyon sa pagtimaan sa o pagbalaan sa Biyernes Santo karong adlaw. Samtang importante ang social media sa mas paspas nga pagpakatap sa kasayuran, hulga sab siya sa pagpakatap sa sayop ug irresponsible nga mga balita o mga notisya. Ang social media nahimong breeding ground sa sayop nga kasayuran nga nakapalibog o nakapahasol hinoon, nakapalibog sa mga mulupyo o sa mga biktima sa katalagman o nakapahasol sa mga paningkamot pagtabang sa mga biktima sa katalagman, mag local government unit, mag national government agencies o mga private organizations man. Ang Chief Meteorological Officer sa PAGASA dito sa siyudad sa Butuan na si Ver Lancer Galanda na interview sa Rappler na ingon, di na siyang kaihap sa kadaghan sa mga fake news nga ilang nadawat pinagi sa Facebook Messenger o pinagi sa ilang mga timeline sa Facebook mahitungod sa mga bagyo o sa ubang mga hulga nga wa gyoy sukaranan.
Matod sa tagapag-asa sa Butuan, fake news like this can create panic and fear. With social media, we cannot avoid this since information spreads quickly. Di gyud nila madagang sagang paspas-pas man ang pagkatap sa sayup nga kasayuran. Ang nakapait, kay daghan kayong mo share. Magkakita sila, daghan na kayong likes, daghan na kayong shares, mo share sa sila gapil. Mura ba og ang gidaghanon sa likes ug shares na kahimog credible bisan sa kadudahan kaayo nga mga kasayuran. Labing bag-ong ehemplo nga nakapa katap nakapa guliyang dito sa Mindanao, mao katong nahitabo sa Caraga sa magnitude 7.4 na linog nga nitayog sa hinatuan Surigao del Sur adtong Disyembre 2, 2023. Nikatap dayon ang sayup nga mga kasayuran. Gi fact check sa Rappler, for example, kadtong gi post nga mga karaan nga mga litrato sa linog no sa Surigao del Sur. Ang maong post dipakita og nagkidlap-kidlap nga hayag gikan sa kalangitan atol sa linog. Namura ba kuno og hapit na matapos ang kalibutan sa hinatuan Surigao del Sur. Pero tulo sa mga litrato nga gimantala, wa mahitabo sa hinatuan og wa sa mahitabo last year. Ang maong mga litrato gikan sa India og sa Mexico atong 2015 og 2017. Ang ikaapat nga litrato gikan sa hinatuan Surigao del Sur, pero dili mao ang gisulti nga ang kadagatan ni Hios, nga ang kadagatan gisuyop human sa linog. Ang One News PH ni fact check sab usa ni ka legitimate nga news organization, ni fact check ini pangangkon nga dunay na diskubrehan nga syukoy o ukoy human sa linog dito sa Mindanao. Human sa pila ka adlaw, ang online news group nga Minda News ni salikway sab sa sayup nga kasayuran nga ang magnitude 7.2 nga linog og tsunami ang moigo sa Mindanao ini ka Disyembre 6. Patuyang na lang kining mo mga kasayuran o pagkatap, magkarakara in town ang lehitimo nga mga news organizations sa pagkuriher ining sayup nga mga kasayuran. Usa sa mga molupyo dito sa Barangay Aquino sa Hinatuan, nagtukod og tulda. Nibiya sila sa ilang panimay, nagtukod siya og tulda sa ibabaw sa ngabahin sa ilang Pinoyanan. Ibabaw murag nabukid ngabahin, nabungtod ngabahin sa duol sa ilang Pinoyanan. Human tulo ka adlaw, sud sa tulo ka adlaw, human sa linog dito sila nagpuyo, gipanglamok sila pag-ayo, gipangtugnaw sila pag-ayo. Pero ilang giagwanta tungod sa ilang kahadlok sa tsunami. Matod ini mao mga molupyo, wa maguba ang ilang bahay, pero nahadlok sila tungod sa pasidaan nga ilang nabasahan sa Facebook nga dunay tsunami mahitabo bisan unsang orasa. After 3 days wa mangi tsunami, pero tindagkuan naglabhag sa ilang pinakan sa lamok, nisud na sila pagbalik sa ilang Pinoyanan. Pila ka pamilya ang ingon-ana o panghuna-huna nga kana bang mahasol gid pag-ayo tungod sa sayup nga kasayuran. Samtang ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ni pasidaan gyud nga dunay tsunami human sa linog atong Disyembre sa niaging tuig dito sa hinatuan sa Surigao del Sur, pero gilibkas resab dayon ang pasidaan sa Facebook pagka alas 3 sa kadlawon sa Disyembre 3 kay wa man gitimaan sa tsunami pagka human sa linog. Pero usa ka pamilya, giputos ang ilang mga butang nga maada sa ilang kamot, gibutang sa ilang sakyanan, dito sila mga tuog sa Dublin sa National Highway, sa lungsod sa hinatuan sa Surigao del Sur. Just in case, doon ako ni tsunami, makadali og dagan ang ilang sakyanan. Upat kaadlaw human sa linog, nitumaw na sab ang mga huhungihong na doon ay 5 kaaktibo nga mga underwater volcanoes sa hinatuan na posibleng mo resulta o mas kusog pagyod na linog. Pero ang Fibox dito sa Davao ni salikway dayon sa mga pasidaan. Gawas sa Fibox nga may sigighatag og mga updates mahitungod sa mga linog niya sa Facebook page. Ug ang iya ninyo ning protestahan, makatabang mo sa pag takedown ini maong Facebook page ang iyangan The Watchman's Earth and Space Connection. Doon siya 1.1 million ka Facebook followers ug 867,009 ka likes. Ang iyang popularidad mura kuno og nakahatag niya og reliability
Nya, sayo para bagyo ang iyang mga kasayuran. Pero daghan kayo mo like, daghan kayo mo share sa iyang mga post. Ang mga geologists sa PIVOX o dito sa Mindanao, nagsigi na upasidaan yung sayop nila ng mga kasayuran. For example, itong December 5, 2023, tulo ka adlaw, human sa linog sa hinatuan, ang Facebook page ni post na ang Manila Trench o ang Philippine Trench naglihok o nakaangkon og 23,600 ka mga reactions, 19,200 shares o 1,400 ka comments. Kasagaran nangayo o kaluoy Ginoo. Nga ang Ginoo na lang manalipod na di man na, di man na dautan mangayo tag panalipod sa Ginoo, pero kanang sagol bitaw nga panic o kanang sagol bitaw nga kaalarma, nya way sukaranan kay sayop ang kasayuran nga gibasihan. Usa ka geologist dito sa Caraga nga si Jonel Dalona, niingon dili na labing unang kaso ining pataka sa Facebook page. Sud na ron sa daghang katuigan, kanunay sila nga nikuriher sa sayop nga kasayuran ining maong Facebook page. Kay maton nila, kining mga linog nga mutayog sa Pilipinas, apil na sa Mindanao, dili na rason nga magpanik ang mga tao. Kay ang tectonic plates maglihok man na kada adlaw. O kanang maong lihok, nagumika na, nilungtad na og milyon ka katuigan, dili lang na karun. So iyang gipahinumduman ang mga netizens, ang mga gumamit og Facebook sa dili pagtuo sa bisan unsang imantala ining maong Facebook page. Hinunua ang angay nilang sundon mao ang mga government agencies kay sila gyud mao inagtuon ining maong mga butang sud sa daghang katuigan, lahi ining mga Facebook page nga ila lang gipasikan sa ilang mga Google searches og maniubrahon pa gyud ang mga litrato, ang mga detalye aron pag-alarma, aron pagpaukyab sa mga tao. Usa sa ni-share sa sayop nga kasayuran, taga Trento Agusan del Sur niingon na pagkabasa niya sa post, na alarma siya, kay maukuno to'y labing unang higayon nakabatiyag siya o mga aftershocks human sa linog. So tungod siyang kakugang, nituo dayon siya sa mga post, iyang gishare. Nato siya ay mga parinti, na alarma sab ang iyang mga parinti. So na kumbinser no siya sa katinuod, na tinuod ang post tungod sa kadaghan sa mga reactions sa post. O ang pagpakita o mga litrato o mga captions nga nakapaalarma pag-ayo sa mga kasayuran. So, atong bantayan, kini mo ang Facebook page kay daghan na kayo siya o nabiktima. Lima ka mga tao ang nag-manage sa inyong Facebook page, ang duha nila gikan sa Pilipinas. O kini mo ang Facebook page, sige fact-check na ni sa Rappler o sa mga news organizations kay nipakatap sa nagsayop ng kasayuran sa pagbulko, ulbo sa Bulkan Taal atong Enero 2020. Na kining sayop ng mga kasayuran nakaapektar sab sa mga politiko. For example, dito sa Dinagat o sa Surigao del Norte, daghan kayong mga botante na influensya tungod sa sayop ng mga kasayuran. Tugpa man dito sa Surigao o sa Dinagat ang bagyo nga si Odette atong December 16, 2021. Daghan kay nikatap ng kasayuran nga ang mga hinabang wa maabot ngadto sa mga biktima kay gitanggong sa mga politiko. Ang public information officer sa Dinagat ni kuriher sa kasayuran nga si kanhi gobernador Arlene Kaka Bag-aw nag ni lockdown sa tibok Dinagat tungod sa kadaot sa Odette, mo hinungdan nga nahasol ang pag-abot sa mga hinabang gikan sa ubang mga lugar sa Pilipinas. Marso 31, 2022, tulo ka buwan human sa Odette, a provincial information office sa Dinagat ni kuriher sab sa post sa usa ka Carl Brian Gonzaga kinsa nangangkon nga ang donated nga relief goods gimishandle sa provincial government. Ipasangil sab si Gonzaga nga mga sundao ng luod mo hinungdan nga wa na mutabang pag-apod-apod sa mga hinabang dito sa Dinagat. Ang public information officer niingon, ang tanang relief goods na apod-apod na pinangis sa mga local government units o direkta ngadto sa kabalayan sa mga biktima. Wa tanggunga, wa gihijack sa probinsya. At sa December 23, 2021, duha ka adlaw, human sa bagyo nga si Odette, si Kongresista Francisco Jose Bingo Matugas II nihimakak sa mga pasangil na ang donated relief goods ilang gitanggong sa ilang
command centers sa Dapa Port o sa Sayak Airport dito sa lungsod sa Del Carmen, imbis iapod-apod sa mga biktima. Matud ni Matugas, dili tinuod na ilang gi-repack ang maong mga relief goods o nga ilang nagpili lang sila kinsa hatagan. O tuod man, pang-eleksyon sa 2022, pila kaadlaw human sa Odet, napildi si Bag-aw, napildi ang mga sakop sa pamilyang Matugas. O ilang gi-attribute at sayop ng mga kasayuran nga gipakatap. Ang napildi mao si Surigao Kanhi, Surigao del Norte Governor Francisco Matugas, si Kanhi Surigao City Mayor Ernesto Matugas Jr., ang iyang amahan o Vice Mayor nga si Ernesto Matugas Sr. Polos ng apildi. Ang bugtong mga sakop sa pamilyang Matugas nga nakadaog sa niaging eleksyon mao si ang asawa ni Francisco nga si Sol Matugas, nakadaog pagkamayor sa lungsod sa General Luna, o iyang anak nga si Francisco Jose Matugas II, kinsa nakadaog pagka-kongresista. Mauri si Bingo Matugas. Kinis Bingo Matugas, I think, naminyo ni Glabella. Kina-assign man ni Bureau of Customs din sa ato sa Subo. Karoon siya ni kongresista dito sa Surigao. Matod sa Office of Civil Defense, kining sayop ng mga kasayuran, gawas ng morisulta o panik na ito sa mga mulupyo, makahasol sa pag-ayo sa ilang operasyon sa nagkalilain ng mga ahensya. Iyang nahinumduman o sa kasitwasyon diin ang mga mulupyo na influensya sa Facebook post o gi-forward sa Facebook Messenger, nagdali-dali sa pagpamakwit gikan sa ilang mga Pinoyanan. Gabiing dako, kusog kayo bunok sa uwan, nanawag sa mga barangay officials dito sa Caguait, Surigao del Sur atong Disyembre 2023. Gibitbit ang ilang mga bata, nangabasa na sila, ubos sa gipadadaan sila og mga sakyanan sa barangay nga umaong mga sakyanan para unta kargahan o mga relief goods sa tinuod yun ng mga biktima sa katalagman. Wa sila mga biktima sa linog, pero nahadlok sila sa hulga sa tsunami. Moto nga, imbis madali og apod-apod ang mga hinabang ato sa tinuod yun ng mga biktima, naggahin-hinoon, nausik ang mga oras, kay gibakwit ang mga mulupyo, nga wa kinahanglana nga pabakwiton sila kay wa may hulga sa tsunami. Pero nakabasa man sila sa Facebook, na-alarma man sila pag-ayo, nisunod na sa mga barangay. Ug mao na ang kabalaka sa Office of Civil Defense kung nagpadayon kining pagkatap sa sayop ng kasayuran, doon ay mga kahimanan sa gobyerno nga mausik, ma-deploy sa sayop ng mga lugar sa di sayop, dili sakto nga katuyuan o mahikawan ang mas dinalian o mas importante o tinuod ginunta ng mga panginahanglan. Unsaon pagbadlong ang pagkatap sa sayop ng kasayuran, kita nga ordinaryo mga mulupyo dakog ikatabang, dili ta mo diretso og share. Makadawat og sensitibo nga kasayuran, magpakisayod ta. Tan-out ta sa mga website sa mga news organizations. Kung mahitungod sa bagyo, tan-out ta sa website sa PAGASA. Kung mahitungod sa linog, naaman ang website sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Kung hinaot ang PAGASA og PHIVOLCS, di sab ganap bitaw ilang bookish kaayo nga schedule na unya na sila muhatag og update alas 5 gyapon, unya sila muhatag og update alas 8 na sa gabi. Ayaw matag higayon dunay bag-ong kasayuran nga mo tumaw, i-post dayo na ninyo. Ayaw mo paabot og naandan nga schedule kay Jesus. Pila lang ka segundos, pila lang ka minutos nga maawahi mo, wala. Daghan na kay mga tao nga magpanik, maapektuhan ang mga local government units, ma yagaw pag-apil ang lehitimo unta nga mga relief operations. For example, dito sa Siargao, daghan kay pribado nga mga organisasyon din sa Subo. Bisang nadaot ta, pero doon na sila sa posisyon, kaya naman sila mga kaila dito sa Siargao. Gawas nga doon na sila yung mga pariente na naabtan na makasyon dito sa Siargao. Nagpada sila hinabang padong sa Siargao. Kaya pila man sa ito kaadlaw nga Siargao, why komunikasyon? Pada sila hinabang dito. Susugiin naman sila. Ayaw ibutang aning pantalana kay gikontrolar sa mga Matugas. Mga Matugas na naman ay magkuha ng inyong hinabang, di na maubot nga ito sa mga biktima. So, unsa ilang gibuhat, nilibot sila, nangita sila ng aming pantalan, perting langaya nila. So, pag-abot nila dito, hapsay man rin ka itong pantalan nga giingon ilang likayan. So, ang sayop nga mga kasayuran, unya, tungkol tayo sa itong pagdali-dali, di na tama ka-verify, maoy responsable sa wa kinahanglan nga kayagaw.
atul sa katalagman. Huwag kayagaw mo ginuti atong likayan atul sa katalagman kay nagkinahanglan na tadaag hinabang kuwang na tadaan o mga pagkaon, kuwang ta og tubig, kuwang ta sa atong batakan ng mga panginahanglan, mapunan pag yun. So, kinahanglan ng kabalaka o hasul tungod sa sayop ng mga kasayuran. So, ang labing dako na itong matampo, magsusi sa di pa mo share o sensitibo ng mga kasayuran. Ni ay mas makahasol pagid nga balita ni saka og dako ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan kapin o sa kadulyer kada baril ang pagsaka sa presyo sa lana pagtapos sa trading kagahapong adlawa Huwebes Santo. May holiday dito sa world market sa lana, although daghang mga nasod mag-holiday karon sa Biyernes Santo. Pero ni saka og kapin o sa kadulyer kada baril ang presyo sa lana pagtapos sa trading tungod sa mosunod nga mga rason. Una, ang determinado nga pahibaw o pagtuman sa OPEC Plus sa ilang laslas sa ilang produksyon. I-extend nila until the second quarter. Matapos naman ang first quarter karong simana ha. Second quarter naman unya sa sunod simana, ilang ipadayon ang ilang laslas sa ilang produksyon. O sana sa mga rason narong nisaka ang presyo sa lana. Ikaduha, ang padayong pagpangataki sa Ukraine, ginamit ang mga drones sa energy infrastructure sa Russia na nakaiba na sa kapasidad sa Russia by at least 14%. Ikatulong na rason mao ang pag-us-us sa oil production sa Estados Unidos. So ang rig count dito sa Estados Unidos ni tidlong pag-ayo o timaan na nga dili sama kadaghan ang produksyon sa lana sa Estados Unidos. So kining tulo ka mga rason maoy gipasikaran sa kabalaka nga dunay tightening sa crude supplies globally. Na ang supply sa krudo o sa ibang produkto sa lana sa tibok kalibutan mas apiki sa second quarter this year. Tungod ana, ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan ni abot na og $87.48 a barrel. Mao ni kinatas-an nga presyo sukad Oktubre 27 sa niaging tuig. Sa ato pa, napunaan ang presyo sa lana og $1.39 or 1.6% sa iya presyo kumpara sa niaging adlaw. Dili maayo kining balita ah. Kay gamay ra ka itong sunod-sunod nga laslas atong Martes og atong Miyerkules, dako kaing laslas at dako kaing aumento atong Lunes. Gipunaan og laing dakong aumento kagahapon Huwebes. Mura og nangalisbo ni laing aumento sa presyo sa lana unya sa sunod semana. Karong adlawa, posibleng doon na ipasyon na banabana ang Department of Energy o mga eksperto sa industriya sa lana din sa Pilipinas kung unsa ang mahitabo sa itong presyo sa lana. Dako kahigayon na musaka na sabta for another week. Liwas na sa Semana Santa. Gipsa takot na nilang dako kayang aumento karong Semana Santa. Posible ilan na sa tang tampalingon o lain na sab nga aumento simpako unya sa Martes sa sunod semana. Alam mong biya, magpaminaw sa arangkada kay kada adlaw na itong susihon kini mga bana-bana sa pagsaka o pag-uso sa presyo o sa supply sa lana sa merkado sa kalibutan. Nagkaseryoso kining hulga sa pertussis. Daghan na kayo ng utana na ako, kung saan ang pertussis, Leo? Bago na variant sa COVID-19, dili. Ang pertussis, garaan na ni sakita. Dugay na ni sakita. O mauni sakita ang labing makahulga in town sa mga masuso. Mauni ang grabing ubo sa gagmay ng mga bata. Hasta mga dagko, madisgrasya ini. Labi na kung mukumpiyansa, laman ta. Naiubo ang bata, ato raman ang papahawayon. Naiubo ang bata, ato lang mag-self-medicate na yun ta. Di ganin ito ipakita sa mga doktor. Importante kayo kung doon ay ubo ang mga bata, labi ng bago pa intaw ng tao ng mga bata, dadun dahil doktor aron masusi. Kung ordinaryo ba ng ubuha, pertussis na ba ng ubuha, unsay mga tambal, mahimura ba na siya o ordinaryo ng mga tambal sa ubo o magkinala na siya o antibiotic. Kining pertussis, masagang ni pinagi sa pagpamakuna. Pero tungod sa pagtidlom sa pagpamakuna sa nangaging katuigan, tungod sa kabahadlok sa dingbaksya, daghan kay mga bata ang way bakuna o way proteksyon batok sa pertussis.
Pero bisag wa sila bakuna, yung mataptan si bako o pertussis, dili pa uhay ang tanan, ang antibiotic epektibo na tambal, makaayo sa mga bata, makaluwas mga bata sa pertussis. Pero kasagaran sa mga bata, igabot dito sa ospital, grabe na kayo ang ubo na uhay na ang tanan. Bisa paghatagan ng antibiotic, dili na yung tao, wa na sila masalbar. Ug usa sa namatay, 16-day-old nga bata. Gabi, wa pagani usa kabuan. 16 pa kaadlaw human siyang pagkahimugso, namatay kining bata tugod sa pertussis. Dinhi ni mahitabo sa Cebu City. Siya moy kina bataan nga biktima sa pertussis sa Cebu City this year. Kining 16 pa kaadlaw nga bata taga Barangay Talamban sa Cebu City. Namatay siya atong Pebrero 7, 2024. Kining 16 pakaadlaw nga bata wa mabakunahi batok sa pertussis. Available na unta ang pentavalent vaccine sa atong mga health centers sa mga barangay sa Cebu City o sa mga local government units, pero mao lagi tungod sa kahadlok sa bakuna. Mao hinungdan nga mas gamay ang mga bata nga na proteksyonan. Ang pentavalent vaccine mohatag og proteksyon sa mga bata gikan sa 5 kamakamatay nga mga sakit: diphtheria, pertussis, tetanus, hepatitis B o HIV. Ang kinahanglan nga magpabakuna sa atong gagmay nga mga bata. So palihog mga ginikanan, isalikway na ng kabalaka, way sukaranan ka ng inyong kahadlok. Naghisgutag mga sayop nga kasayuran ka ganina, masayop kinimaong kasayuran nga mga bakuna, makapazumbi ang mga bakuna, makahimos yung mga bata nga abnormal, nga mga bakuna makamatay, imbis makaayo sa inyong mga bata, way sukaranan ka ng maong mga pangangkod, sayop ka ng maong mga kasayuran. Ang bakuna nga na-release sa merkado, pulos na maayo nga pagtuon, pulos na giaprobahan sa labing maayo mga eksperto sa medisina. Way bakunang gipagawas aron pagpatay o mga pasyente. Tanang mga bakuna nga giaprobahan sa Food and Drug Administration naa sa ato mga butika, gipamaligya sa ato mga butika o pribado nga mga ospital, gihatag nga libre sa ato mga health centers sa nagkalilain mga dakbayan, kalungsuran o mga barangay, pulos na aprobado, pulos na garantisado nga makaayo sa sakit, makapugong o kamatayon, makaluwas o mga kinabuhi. So palihog, susiha pagbalik ka ng inyong kahadlok. Tanawa, nagbangutan mo, namatyan mo mga bata, wagin intana, kinahanglana. Anghel pa ng inyong mga anak, wagin na bisang gamay na lang hanaw sa inyong sayop mga pagtuo. Dili sila ngayon na may silutan sa inyong pagpataka o pakatap o sayop ng mga kasayuran. Pagtuo-tuo o sayop ng mga huhungihong. Dili ta mahadlok sa pagpabakuna sa atong mga bata aron di sila mamiligro na mga matay simbako sa pertussis o sa uban pa mga sakit: tetanus, hepatitis B, diphtheria o mga sakit na mahimo ra gyud na ma-prevent pinagi sa bakuna: polio, tipdas o uban pa. Alarming karon ang mga kaso. Dibalik ang polio, dibalik ang sulbong ang mga kaso tipdas na ato na utang nakontrolar sa una pa tungod sa pagpabakuna. Ang rason, kay nihunong ta sa pagpabakuna. Ang bag-ong mga ginikanan, wa magpabakuna sa ilang bag-ong nahimugso ng mga bata. Ang mga nagsabak ng mga inahan, niunang sab sa pagpabakuna tungod sa kahadlok sa mga bakuna. Tinuod yung nasulti sa itong katigwangan na ang bakak mas paspas kaysa tinuod. Samtang kung ang tinuod ng liston pa, ang bakak nakausa ka kilometro na. May makahasol nga reklamo sa usa ka magbubuhis din sa Dakbayan sa Subo. Atensyon Mayor Mike Rama sa Dakbayan sa Subo o gubang mga opisyal nga nahilabigit ining dakong iskandalo diha sa Cebu City. Dila na kung nganlan ang taxpayer kay tingalig dumtan sa Cebu City Hall. Pero matod ini taxpayer nga nag-email nako,
we are preparing documentation for transfer of the ears to the living ears. So pagbalhin sa ngan sa ilang kaptangan gikas ilang mga ginikanan, gikas silang katibuangan ngadto sa mga nahibilin karon nga mga sakop sa pamilya. As part of the requirement, we were already able to secure certificate of land holding from the following assessor's offices except Cebu City. So nakakuha na sila sa ubang LGU gawas lang sa Cebu City. Nakakuha sila sa Provincial Capital Assessor's Office atong March 13, 2024. Na-release? Ilang girequest March 13? Na-release March 13 sa samang adlaw. Ikaduha, nakakuha sila og Mandawi Assessor's Office document girequest March 13, na-release March 13 samang adlaw, girelease sa Mandawi. Lapu-Lapu City Assessor's Office, na-request sila March 13, na-release March 13. Tanawa ra. Usa ra ka adlaw. Adto silang Kapitulyo, adto silang Mandawi, adto silang Lapu-Lapu, na-release. Pag-abot nilang Cebu City Assessor's Office, gipa-online registration sila for appointment. So nag-online sila March 14. Hantod karon, way tubag. March 29 na. Dito sa silang Dumanhog Assessor's Office, na-request silang March 15, na-release ang ilang dokumento March 18, naabtag tulo kaadlaw sa Dumanhog. Pero sa Cebu City, pila na kaadlaw? March 14 to March 29, 15 days na nilang paabot. So I'm just wondering, why the Cebu City Assessor's Office requires us to make an appointment online when all the other assessor's offices at the provincial capital, Mandawi, Lapu-Lapu, and Dumanhog, seem to be doing a better service, and we get the certificate of no land holdings within the same day in an hour or less. Didn't even have to register online, unlike Singapore, like Cebu City Assessor's Office. Up to this writing, the Cebu City Assessor's Office has failed to respond with an appointment schedule. I already registered and submitted the necessary documents online since March 14, 2024. My frustration is, we were already at the fourth floor at the assessor's office sa Cebu City Hall, and as senior citizens, the persons in charge could have just facilitated our request instead of having me to go and register and make an online appointment, only to find out that up to this writing, March 24 paniligay pa da, pasailo akarong parang kong nabasa, we still have not received any feedback when to go to City Hall, submit the required original documents, and pay the certification fees. Sus. Ang Mandawi nga dili online, one day ra, one hour ra, humana ang transaksyon. Ang Cebu City nga online, supposedly ang online mas makapapaspas sa transaksyon, 15 days na. Wa pa ilihok ang ilang request. So nangutana siya, what about those individuals who are not computer literate and not able to register online for an appointment? I'm hoping that the Cebu City online registration provided by RBS Systems Specialist Company has gone to the regular bidding process and that the Cebu City government approved their contract costing millions of pesos. The Cebu City online registration for an appointment is not serving its purpose because as you can see up until now, no email, no text, nor call has been given when to proceed to Cebu City Assessor's Office to submit the original documents and pay. I think Mayor Rama should check what's going on because this type of service is far from being Singapore-like. Matunia, iyalan ang ipadangat sa atong programang baruganan. Just curious if anyone has encountered the same problem. Nakasinati ba sa muning samang problema sa kalangay anang online registration system sa Cebu City Assessor's Office. Ug tuod man, mapagarbuhon kaayo ang Cebu City government sa ilang pagpahibaw ini. At tuning Pebrero nila gilusan ang online registration system sa Cebu City Assessor's Office. Matod ining ilang press release, ang mga taxpayers sa Cebu City maka-avail na sa serbisyo sa Office of the City Assessors on the palm of their hand. Perting ninduta pa binaw sa ilang press release. Narakas imong bay,
mahimo ra ka maglingkod-lingkod, maka-avail ka sa serbisyo sa Cebu City Assessor's Office. Ang OCA, Office of Cebu City Assessor, Computer Division Head nga si Nelin Sanrojo, niingon, ang mga taxpayers maka-access sa ilang mga serbisyo pinagi silang online portal, ang rpts.cebucity.gov.ph. Last year pa kuno ta nagsugod ini maong online submission of requirements para sa mga transaksyon, pero nang full implementation February 1 this year. Mato ni Sanrojo, ang mga taxpayers sa Dakbayan sa Sugbo maka-avail sa ilang serbisyo sama sa issuance sa certificate, certified true copy o CTC sa property tax declarations o assessments pinagi sa online portal. Matod niya, ang Office of Cebu City Assessor nagsugod na sa serbisyo ug busa di na sila modawat o mga walk-in clients. So kining nagsuwat na itong email, senior citizen sila, nisaka in town sila sa 4th floor sa Cebu City Hall, pag-abot dito gibalibaran sila. Bisag nagdaan sila sa mga dokumento, gibalibaran sila, pabalikon sila paristro online. Pagparistro nila online, on March 14 until today, March 29, why feedback? Hali din naman hinung gahapon, hangtod atong Miyerkules, why feedback silang nadawat gikan sa Office of the Cebu City Assessor. Matod ni Sanrojo, ang mga taxpayers sa Sugbo kilang murehistro sa ilang kaugalingon aron maka-avail sa online portal services pinagi sa ilang mobile phones. So sayon lagi do kayo. Bisang inyo ran telepono makaparistro na mo. Good luck kung makaparistro na mo, maaksyonan ba ang inyong request. Gipahinumduman niya ang mga magbubuhis din sa Dakbayan sa Sugbo na makaparistro sila, sila pinagi sa pag-scan sa QR code sa ilang official Facebook page. Sumuro silang obsessed kayo sa bagong teknolohiya, ilang nakalimtan ang essence sa ilang serbisyo na mao ang prompt o punctual service. Aktual nga delivery sa serbisyo ngadto sa mga taxpayers. Dili kayo magpapogi sila, online na mi, QR code na mi, mahimura mo magparistro sa iyong cellphone, mahimura mo muagi sa among Facebook page. Unya, ang serbisyo natanggong o 15 na kaadlaw. Ang Mandawi, ang Lapu-Lapu, ang Kapitulyo, ang dumanhog dili online, pero same day. Nahatag ang mga dokumento nga gipangayo. Sa kaso dumanhog, 3 days. As sa Cebu City, online sila, 15 days, wapay aksyon. Matod ni Sanrojo, ang tanang magbubuhis kila magparehistro sa di pa sila maka-avail sa mga services. Tanawa ka-unfair. So ang why internet access, di maka-avail sa serbisyo sa city assessor. Kini tinapulan man, diba? Amo to silang gibuhat diya sa Office of the Cebu City Assessor nga nung natanggong ni 15 kaadlaw ang transaksyon sa usa ka magbubuhis sa Dakbayan sa Sugbo. Pero titiling inom na yung kape diya, no? Di mo na online yung kape. Makakutaw raman mo diya, manu-mano. Matod ni Sanrojo, ang mga magbubuhis kuno sa Dakbayan sa Sugbo, masumiter lang sa ilang email address o phone number aron magparistro. Sayon ra kuno kay pagparistro. Nya igarehistro na kuno ang mga magbubuhis, mo check lang sa ilang email o mo check sa ilang telepono, makadawat na ba sila og activation code. Ang activation code gamiton sa pag-finalize sa mga sa online registration. Para sa online application sa CTCs, sa tax declaration, ang mga kliyente kailangan mo click sa online transactions button sa ilang webpage. Kung ma-forward na sila ngadto sa online portal, mo input sila sa ilang name, sa ilang tax declaration number, sa ilang purpose of request, o sa ilang address. Kailangan mo sumeter sila o soft copy sa ilang letter request nga nag-detalye unsay katuyuan sa ilang pagkuha o CTC. Pusumiter sa sila o valid ID kung sila tag-iya sa property. Mato ni Sanrojo, kung makompleto na ang transaksyon, ang mga magbubuhis makadawat o email o text message gikan sa Office of the Cebu City Assessor na nadawat na ang ilang request. Kung ma-approve ang request, makadawat na sab og text o email confirmation. Pahibawon sab ka kung dunay kuwang sa aplikasyon na kailang idugang nimo og sumiter. Kipahinumdaman ni Sanrojo ang mga magbubuhis na unya na sila mobisita sa City Hall kung makadawat na sila og text o email na nagkonfirmar na ready na ang ilang CTC for release. Kipahinumdaman niya ang mga magbubuhis sa pagda og hard copy sa mga dokumento nga ilang gisumiter online.
Ang gasto no, 40 pesos ra kada page sa CTC. Perteng ninduta paminaon sa inyong press release sa Cebu City Hall. Pero ang aktual ninyong servisyo, perteng ilara. Kung tarong ang kadakuan City Hall, biduawa ko nun ang atong city assessor na sila gibuhat diha. Nganong natanggong man eh? O kinsi kaadlaw ang transaksyon sa usa ka magbubuhis? Tiyo, nagsige na sila hinapay, nagsige inibtanay silang pilok ang atong mga trabahante diha sa Office of the Cebu City Assessor. Nganong mas paswas man ang offline services nga wagan ipanghambog sa ubang mga local government units, ang atong online services supposedly mas paspas, mas efficient, mas responsive ngadto sa mga magbubuhis, natanggong man hinoon, gilisod-lisod man hinoon ang mga magbubuhis. Hasta ang mga senior citizens nga dito na unta silang opisina, dili i-accommodate, kay kailangan mo agi yun, magparistro yun online. Nagparistro March 14, March 29 na lang, Berisanto na lang, wa pa maaksyon eh, ang ilang mga request. Wati apil sa ihap ang Huwebes Santo o Biyernes Santo at ang Miyerkules Santo, doon pa may tunga sa adlaw nga trabaho. Wa maaksyon eh ang request. Ambot, hinaot din na maabdag sunod si Mana Santa. Una, unsa may gibuhat sa Office of the Cebu City Assessor? Unsa man ang ilang sistema? Doon na ka na sila notification sa mga dawat nga naibagong request nga pending? Unag akin-akin na sila din sila mga opisina nagsigilag tanaw sa relo. Kano sa maabot ang oras sa snacks, aron mangita silang snacks dito sa Silong City Hall. Kano sa maabot ang afternoon snacks, aron mag-snacks sa silang balik. Or ilang tanaw-tanaw, wa ba magtanaw, ilang supervisor diyan, nanaw si mi? O si Bat? Mo, balik lang inig, time out na? Kawa na ito yung daganan sa mga serbisyo sa Singapore Light na Cebu City Hall. Pag kay Biyernes Santo man karon pasay lua, maningil ta sa nagkalilain nga mga insidente nga atong gisunod din sa atong programa. Una na tong paningil. Paningil number one. Pito na kaadlaw, human naman tala katong makalilisa nga mga litrato sa bukid sa Kabuhawi sa Balamban nga gikagis, gihawan, gipatag, gipulungan sa mga punuan sa kahoy, naupaw ang maong bukid kay tukuran sa bagong kapitulyo sa Subo. Pito na kaadlaw. Tangkod pito kaadlaw karong adlawa. Na nikatap ng viral ang maong mga litrato sa social media. Hangtod karon, atong ma-excuse kay holiday mga hapon o karon, hangtod Miyerkules Santo, sa wa pa sila mag half-day holiday at pag alas 12 sa uto, why nakapakita og environmental compliance certificate? Why nakapakita og environmental impact assessment? Why nakapakita sa ubang mga dokumento nga gikinahanglan sa di pa sila makasugod unta sa pagpanlugos, pagpanamastama sa bukid sa Balamban? Kining mao mga dokumento sama sa ECC, sa EIA o uban nga mga papeles, maoy mo siguro nga gitun-an ang proyekto. Di ba makadaot sa kalikupan? Unsa mga mitigating measures nga ang himuon aron dili mamiligro ka ng mga mulupyo sa ubos kung ilang purilon ang mga kakahoyan sa ibabaw? Unsa mga paagi aron dili bahaan, dili dahilian sa yuta simbako ang kabalayan nga naa sa ubos karon nga ilang gitandog diha sa ibabaw? Wa sila bisan usa ka dokumento nga napakita hangtod karon. Doon na ba pagtugot gikan sa Department of Environment and Natural Resources? Doon na pagtugot gikan sa mga opisyal sa Barangay Kambuhawi? O labaw sa tanan, gikonsulta ba ang mga mulupyo diya sa Kambuhawi o kasilinganan ng mga lugar sa Balamban sa wa pa upawa ka ng bukid na wadaan na silang proteksyon gikan sa pagbaha o pagdahili sa yuta? Kung simba ko, mukalit nagbundak ang kusukeng uwan. Kay ubos sa balaod, requirement sa tanan ng mga proyekto na doon ay impact sa environment ang Environmental Compliance Certificate, ECC.
Kung ang Kapitolyo may nagpasiugdaana, kinahanglan siya musumiter og ECC ngadto sa Department of Environment and Natural Resources. Di siya exempted tungod lang kay isog ang gobernadora. Kung ang Department of Public Works and Highways ana kay mao mang karong gitulisok sa gobernadora nga nagkagi sa bukid, dili siya exempted. Kinahanglan siya musumiter og environmental compliance certificate ngadto sa Department of Environment and Natural Resources. Dili excuse nga funded ni sa kwarta sa national government, dili excuse nga dinalian, apurado kaayo ang mga opisyal kay atat na kay magtukod og bag-ong kapitulyo sa Subo, kinahanglang musumiter sila og environmental compliance certificate sa di pa magsugod sa trabaho. So 7 days after nag-viral ang litrato, wa pay environmental compliance certificate nga napresentar. Makapasamot na sa pagduda nga YECC nga nasumiter, nga wa mutuman sa naandang mga lagda sa mga proyektong sama ini, taku kay epekto ngadto sa environment. Gilaktod ang pagkagis, ang pagupaw, ang pagpatag anang kinatas ang bukid sa Kabuhawi sa Balamban. Kun mao kinsa may manubag ini, kun mao kinsa may ang iyang silutan sa paglapas sa mga lagda sa DNR, sa pagpanamastama sa atong kinaiyahan. Kun mao kinsa may manubag, kun zimbako layo rato tabukon og pito kalawod, dunay kusog nga bundak sa uwan, magbaha mudahili ang yuta, mamiligro ang kabalayan diha sa ubos. Kay giupawa na ang kinatas ang bukid sa Kabuhawi sa Balamban, sa kasadpang Subo, tungod lang sa kahigwaos amot unsay giapas sa kadaguan sa Kapitulyo. Doon naman unsay mas dinalian, mas importante pa nga mga problema ang bag-od yung Capitol Building, mo ilang gisentro, mo ilang karakara pagayo. Kung sama pa unta ang sense of urgency ng ilang nabatigan pagsulbad sa problema sa malnutrisyon, sa mal-edukasyon, sa kakuwang og health services, sa kakuwang og kahigayonan sa panginabuhi sa mga mulupyo sa probinsya sa Subo, dili unta ta mauwawan. Kitay kinadatuan nga probinsya, pero kitay kinadaghanan og pobre. Kitay kinadaghanan og malnourished nga mga bata. Kitay kinadaghanan og nasaut nga mga bata. Kay way klarong pagkaon, way klarong panginabuhi ang ilang mga ginikanan. Ug simba ko mga sakit sila, way klaro mga tambal, kuwang o mga doktor, gi-outsource gani ang mga healthcare workers sa ato mga provincial hospitals. So, Biyernes Santo man karon, mangayo, muhangyo ta nga ipakita na ang environmental compliance certificate kay pito ka adlaw na as of today. Human na hibawi sa tanang mga Subuanon ang inyong gibuhat kapag panglugos sa bukid sa Balamban para anang proyekto nga inyong giapura, inyong karakara, abot sa inyong giapas anang proyekto ha. O tuguti niya tayla yung countdown karong Biyernes Santo, karong adlawa, May 29, mao na ang ika-44 kaadlaw human na diskubrihan ang kinawat, ang gikawat ng mga pulpit panels sa Simbahan sa Bulhoon dito sa National Museum of the Philippines. February 14 this year, 44 days ago today, mapagarbuhong gi-press release sa National Museum of the Philippines na nakadawat sila og talagsaong gasa gikan sa private collector ang magtiayong si Edwin o si Eileen. So, pilido itong Presidente's Union Bank ni donate sa mga pulpit panels nato sa National Museum of the Philippines. Hangtod karon, bisag iingnan na sila nga kinawat na, wa nila iuli. Doon na ipanagsulti ipahigayon din sa Subo, pero wa paghihapoy timaan kanusa iuli. Sa latest nga report ni Max Limpag, doon na commitment ang National Museum of the Philippines nga ilang iuli, pero giresolver pa kuno ang ownership issues. Sa ilang press release, naghisgot ang National Museum of the Philippines nga sila tag-iya sa pulpit panels. Og doon na kuno'y dynamic ownership
ug doon ako ng shared ownership sa mga pulpit panels. Ug ilang gi-insister nga sila mo ilabing takos nga mo preserbar sa mga pulpit panels. Doon na pa sila gamay kay pika ngadto sa Archdiocese sa Subo nga napakyas sa pagbantay, nagpakyas pagpreserbar. O hinungdang nakawat o nawa sud sa daghang katuigan kining mao mga pulpit panels. Nawa ni sa dekada 80. So pila na kadekada natong paabot pinangitaay in towns taga Buloon ining ilang pulpit panels. Finally, nagpasalamat sila sa labawong makagagahom giisip nga divine intervention, nakit-an ang dugay ng nawa nila nga pulpit panels, gidonar ngadto sa National Museum of the Philippines. Pero naabda ng 44 kaadlaw humanakit iya mga pulpit panels, wa paghihapon mauli diha sa simbahan sa Buloon sa habagatang Subo. Ay kung ina magpaabot na sa dugang pila kadekada ang taga Buloon, una eventually mo lubay ang taga National Museum of the Philippines ug muuli sa pulpit panels ngadto sa tinuod nga tang-iya nga mao ang mga parokyano sa Buloon nga mao ang Archdiocese sa Subo. So padayon ta nga mag-ihap kanon sa mauli ang mga pulpit panels sa simbahan sa Buloon nga gikawat yato dekada 80 gipasangil sa kanhi kura paruko sa Buloon. Kinsa gikihag yun, pasakaan yung kaso sa korte, pero patay na ang maungkura paroko. Pero wag yun siya mutunga sa inventaryo, wag yun siya muhatag upwintada diin padung, kinsa nakapalit, aron unta masubay o aron unta ma-recover. Ang uban pang mahalon ng mga kaptangan, kaya gawas ining upat ka mga pulpit panels, doon na pa'y ikalima nga nawa, doon na pa'y mas mahalon pag yun ng mga kaptangan diha sa simbahan nga gipamaligya. Sa itong bisyo at itong pariya. Yun sa niya paggasto itong minilyon ka peso diya halid sa mahalun ng mga kaptangan diya sa simbahan sa Buloon sa habagatang Subo. So inaot ang National Museum of the Philippines tugka na og kaikog dutla na kauaw og ilan na nang ibalik nga to sa tinuod nga tag-iya ang mga pulpit panels sa simbahan sa Buloon sa habagatang Subo. Lain itong countdown karong buntaga, Biyernes Santo, na po nakaadlaw karong adlawa, human luwati ang arrest warrant batok ni Apollo Kibuloy. Giluwatan ang arrest warrant Marso 19 batok ni Kibuloy. Gipirmahan ang iyang arrest warrant ni Senate President Mig Subiri o sa chairperson sa Senate Committee on Women na si Risa Ontiveros. Na po kaadlaw, human luwati ang arrest warrant, wa pa ikita si Kibuloy. Niingon na ang kapulisan sa Davao, wa day sila ideya hain si Kibuloy. Human sa pila ka simana nila pasalig, way kabalaka si Kibuloy ni aras Davao, si Kibuloy wa na mo mapanid-i nga nigawas sa Davao, dali ra kay tultulon si Kibuloy, mangayo lang tabang ang Senate Sergeant at Arms na mo amo dayong tabangan nga ma-serve ang arrest warrant batok ni Kibuloy. Huwag among ipasalig, why violente nga reaction? Why kaguliyang nga himuon ang mga dumadapig ni Kibuloy kay amo silang ibantayan sa nangagi nga mga adlaw? Mauna ilang pasalig sa wapay arrest warrant si Kibuloy. Yan, finally, naluwatan ang arrest warrant atong Marso 19, hilom ang kapulisan sa Davao. Huwag siniyang ipaninglan sila, Chip, hay naman si Pastor Apollo Kibuloy. Ang ilang tubag, no idea. Kaya ila din ipanidaan ang mga dumadapig ni Kibuloy. Nataligaman nila pagpaniid asa karon si Kibuloy. Kundili na timaan sa pagdupa ni Kibuloy, sa paglibog-libog, hain na karon si Kibuloy, amot unsay gustong mensahe ipadangat sa kapulisan. Wa pa'y mensahe giluwatan ang nasunong liderato sa Philippine National Police, pero kung ang kapulisan sa Davao mo imo paminawon, mura di sila ganahan mo serve sa arrest warrant batok ni Kibuloy. Ang ilang lusot, wa paano mo coordinate nila ang Senate Sergeant at Arms. Pero nakadungog tiyali ang Senate Sergeant at Arms in ilang sinultihan o nakadesider nga mas dakong kahigayonan ilang madakpan si Kibuloy kundi inal pindutan ang kapulisan sa Davao. Maybe makikoordinate sila o lain nga mga police o military units or
ang ilang kaugaling ng puwersa sa Senate Sergeant at Arms, di man na sila mga pipitsugin, mga retirado man na sila ng mga general o mga koronel sa atong armadong kusog o sa Philippine National Police, mga superior officers, mga ganin sila, ini mga nahibilin karon sa aktibo sa serbisyo. So maybe mas makamao and hopefully mas ligdong o mas isog sila nga mopatuman sa arrest warrant batok ni Apollo Kibuloy. Pero na po nakaadlaw, humanluwati ang arrest warrant. Dili ni maayong tanahon para sa atong justice system. Ang ordinaryo in taong kargador, wa pa gani arrest warrant, gibalhog na prisuan, gipakapinan pa o kulata. Ordinaryong manananggot, wa'y kilag arrest warrant, gipunggit murang maya, gikas punuan slubi, kay gipasangin lang nga maoki ni maoka na. Nya ni sukol ko no, ni hana og si ang sanggot mo itong giposil. Bisag unsa na lay rason, nanlaban, ni sukol, nasaypan, kon kabus, konway ngan, konway ranggo, ang mga sinumbong o ang mga gipasangilan. Pero, pangoganis religious organization, aliado sa kanhi presidente, na po nakaadlaw humanluwati ang arrest warrant, wa na siya ikita. Og wa na ik, at tigpatuman sa arrest warrant, mapatuman ba nila? O na, abtikan na sila ni Apollo Kibuloy. Meantime, ang mga biktima ni Kibuloy, nasud sa daghang katuigan, nagpakahilom, kay nahadlok niya. Karon finally, nakaangkod na sila kaisob, pagpahibaw sa ilang ginangatan sa mga kamot ni Kibuloy, mahugno na sa pagbalik. Kaya di gihapon madutlan sa balaod si Kibuloy. Kaya tinuod ang sulti sa atong katiguangan na ang balaod sa Pilipinas murang bahay sa lawa-lawa. Ang langaw masangit. Ang kabaw labi ng ginganlag Kibuloy mulusot. Na importanteng pahibaw ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. pila ka adlaw human sa pagpangataki sa China sa atong mga barko sa Philippine Coast Guard, apil ang commercial vessels nga ilang giwatas-watas o giguba pag-ayo nga igor ang tanang hatod o pagkaon o tubig o tambal o gubang supplies ngadto sa mga sakop sa Philippine Marines o sa Philippine Navy diha sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea matod sa Malacañang. Dunay countermeasures nga ilusan diha sa West Philippine Sea pag-alkontra sa atrocities nga gihimo sa China. Wa pa hinoy detalye unsa ang mga countermeasures nga himuon sa Malacañang o sa administrasyon. Pero gipasalig sa Malacañang nga ang countermeasures nga ilusad diha sa West Philippine Sea proportionate, takdo no sa mga panghitabo. Dili palabian, dili pasubraan, dili sad pakuwangan. Proportionate sa hulga nga atong nadawat gikan sa China. Unsa may pasabot sa proportionate? Magdanas na tag-water cannon? Igana na ito sa West Philippine Sea, mao ba na'y proportionate nga countermeasure? O mag-butang na tagtabon? Aron din mga daot ang ato mga communications equipment. Kanabitong mag-island hopping ta, nga ang tanan itong cellphone, tanan itong gadget, at itong ibutang o plastic. Di ba na'y mga plastic containers na sealed para di yun masudlang dagat? Mao ba na'y buhaton? Magsulob na lang plastic, ano dito mga basa ining water cannon sa China, bao man ay proportionate na countermeasure nga himuon sa administrasyon diha sa West Philippine Sea. Di ni pagbugal-bugal ang ato, pero nangayo ta og konkrito nga detalye. Kay napuno na ta sa mga pagarpar. Giluod na ta sa mga pasalig. Nga musukol ta sa China, di ta magpapiri sa China, dili ta mo talaw, dili ta mo surrender, dili ta mo kuloy diha sa China, pero so far mauna itong ibuhat. Sige lang taglikay, sige lang tagdoko, sige lang tagpa-out, sige lang tagkabanggaan, sige lang tagkasiritan, sige lang tagkasamdan, sige lang tagkapiksan, sige lang maapike sa ilang mga dangerous maneuvers. So far, maupanay atong nahimo. Hinaot ang countermeasures na gipahibaw sa Malacañang mas kusganon ining atong paglihay-lihay, ining atong pagpaduko-duko, ining atong pagpa-out sa China sa nangaging daghan ng mga higayon. Suma, pagtion nila og military grade laser nato, unsa may atong proportionate nga countermeasure? Wa.
kapila na tanila giwater cannon unsa may atong proportionate nga countermeasure. Wa. Giayo na tong barko, gipalutaw na tong pagbalik, giguba na sad sa China pagbalik sa ilang water cannons, karon giayo na sad balik nga mga barko. Mo dia anha rabata kutob. So hinaut nga kining countermeasures nga ilang gipahibaw, nga ilang ilusad diya sa West Philippine Sea, tubag sa pagpanghasi sa China batok nato, nga latest of which nga sambad dasad atong mga tripulante tungod sila pagbombardiyo water cannons atong commercial vessel nga yunay sa May 4 nga igo lang gikargahan sa mga pagkaon, mga tambal o mga tubig para sa atong mga sakop in town sa militar nga naa sa BRP Sierra Madre, hinaot matubag sa hingpit nga paagi aron makapadangat ang mensahe sa China nga dili mi mahudlat ninyo, nga dili mi mutalaw o di mi mutahan. Labos na di mi mukakak sa inyong bangis na nagkabangis nga pagpanghasi diya sa West Philippine Sea. So atong atangan, huwag ako itong atangan sa tanang kahigayunan ang gobyerno na makaumol ining ilang gihulagway nga proportionate takdo tukma na countermeasures, tugbang ng mga lakat, tubag nato sa pagpanghasi ng atong nahiaguman diya sa itong kaugaling nataran sa West Philippine Sea, na klaro kayo dugay na kaayo na gikaibgan o gusto yung ilugon o pugson kita sa pagtahan sa atong silingang nasod sa People's Republic of China. Ang akbayan wa magpapirih. Human sila tubaga ni Kongresista Polong Duterte na mo'y nidupa sa iyang igsuon na si Vice Presidente Sara Duterte Carpio nga hangtod karon takum sa ilang auhag nga mupadayag o sa iyang baruganan. Mahitungod sa parehing papanghasi sa China diya sa West Philippine Sea, ang akbayan ni tubag sa tubag ni Polong Duterte o ang tubag sa akbayan pertingilngiga. Kaya sulti ni Polong Duterte mauman nga nganong ang Vice Presidente may inyong patingugon sa West Philippine Sea nga dili man siya ang Chief Architect sa Foreign Policy. Ang Chief Architect mauman ang Department of National Defense Secretary o ang Department of Foreign Affairs Secretary. By the way, sayo. Ang Chief Architect sa Foreign Policy, dili ang DND, dili ang DFA, kundili ang Presidente. Ubos sa 1987 Constitution, ang Presidente maoy pangu sa pagtakda sa atong foreign policy. Moto sa panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, why ni question niya sa iyang pagchuawap sa China? Kay siya man maoy main architect sa foreign policy. So sayop si Pulong Duterte, pero wa siya insultuha sa Akbayan Party List, gikoreksyonan na siya sa Akbayan Party List. Pinagi sa pag-ingon, si Vice Presidente Sara Duterte Carpio does not have to be President of the country for her to call out China's intrusive actions over the West Philippine Sea. Ang Presidente sa Akbayan Party nga si Rafaela David, niluwat ini pamahayag tubag ni Kongresista Pulong Duterte. Matod sa Akbayan Party, perhaps the congressman needs a reminder. VP Sara doesn't need to become the president and chief architect of our foreign policy or even demonize China to show solidarity with our frontliners and fisher folk in the West Philippine Sea. So yun si David, di magkakinahalan mo himo presidente. Una ka makapadayag o simpatiya ini mga biktima sa pagpanghasi sa China. In fact, di kinahanglan nga imo hagiton at China, imo pasukon at China. Upadayag lang kag simpatiya sa mga nabiktima sa mga pagpanghasi diya sa West Philippine Sea. Mato ni David, all that is required is a modicum of empathy and a pinch of moral backbone, qualities one might hope from the second highest leader in the country. So ang gamay, ang gikinahanglan ko noong kanan, gamay kayo nga simpatiya kamabay na tiyon o gamay kayong kusi sa iyang moralidad sa Vice Presidente. So gisubli ni David ang iyang pangutana, nganong si Vice Presidente Sara Duterte Carpio isug kayo siyang pagsuporta ni Apollo Quiboloy, pero labihan ka mapanaganon sa iyang pagsuporta sa mga mangingisda nga giapiki sa China
diya sa West Philippine Sea. Matod sa Akbayan Party, if Vice President Duterte thinks it is not her job to protect and defend Filipinos, we suggest she resign from her post. And pray tell, matod ni David, if VP Sara can boldly back a doomsday preacher accused of serious sexual offenses, champion a fake news outlet, ang SMNI, and shield her father from the International Criminal Court, why the reluctance to speak up for Filipinos facing foreign aggression on our doorstep? Dupas siyang kibuloy, dupas siya sa SMNI, dupas siya siyang amahan. Ganun din mo siyang dupas mga mangingisda sa West Philippine Sea o sa mga Pilipino nga gihulga sa China sa atong kaugalingong nataran. So ni padayon ang Akbayan, kung tingin ni VP Sara ay hindi niya trabaho na ipagtanggol ang mga Pilipino, mag-alsa baluta na siya at bitawan ang kanyang pwesto. Tubag sa ring David sa auhag ng Parisaynos Marcos nga noon ang isog diya sa West Philippine Sea. Mato niya kung si Carpio dili makapanalipod sa katawa Pilipino, ang ngayon siya mubiya gikan sa iyang pwesto. Maayo kini pagkatubaga sa Akbayan Party sa binuang pamahayag ni Kongresista Polong Duterte nga ang DND o ang DFA mo angay patubagon dili ang DepEd Secretary, dili ang Vice Presidente. Sa sab sa Akbayan si Kongresista Polong Duterte. Matod sa Akbayan, klaro kaayo na si Polong Duterte musulti lang kung mahitungod sa mga isyo pagpalipod sa iyang pamilya. Di siya mangilabot sa ubang mga butangan na kinahanglan unta siyang input. Sa mas bahas Davao, sa may input ni Duterte, bahas siya distrito sa Davao. So niingon ang Akbayan, it's hilariously predictable that Representative Paulo Duterte, usually tight-lipped on anything remotely relevant, suddenly discovers the power of speech to defend his sister, Vice President Sara Duterte, and her deafening silence amid China's escalating violence against Filipinos in the West Philippine Sea. Kalit lang kaisog, kalit lang katabian si Pulong Duterte karon nga ang iyan ang igsuon magipaninglan nga nung way tingog-tingog bisan ek na lang diya sa West Philippine Sea. Matod sa Akbayan, we find his carefully curated outrage amusing, which appears to be exclusively for the protection of the interests of his family and China. So kapasanginan si Kongresista Polong Duterte, may lang kayo mangisog, may lang kayo manulti, may kayong mudupa para sa iyang pamilya o para sa China. Mga biktimas bahas Davao, wa siya komentaryo. Mga biktimas pagdahili sa yutas Davao, wa siya komentaryo. Pero hilabta na ganing egsoon, bantay lang mo. Hilabta na ganing China, balikasun mo. Nagkadugay, nagkabisto ang tinuod nga bulok. Kaya bulok, mura man itong nalata na, mura man o na nangalisbo na, bulok. Ito ang kolor sa mga Duterte. Murag, sa away, sa panagsungi sa Pilipinas o sa China, wa siya kapusta sa Pilipinas. Og niya na ang resulta sa mga duwa sa National Basketball Association. Partindihanang duwa sa NBA kagahapon, ang Charlotte Hornets nidaog batok sa Cleveland Cavaliers 118-111. Ang Golden State Warriors nidaog batok sa Orlando Magic 101-93. Si Andrew Wiggins may top scorer sa Warriors with 23 points. Pero si Stephen Curry may nang nginit pag-ayo. Pagdayon tapos sa duwa, doon na siya double-double, 17 points og 10 assists. Nagpakauaw sa Warriors si Draymond Green kinsa ejected less than 4 minutes sa duwa. Mao ni ikaupat niya nga ejection sa nagbayad nga season. Mao ni labing unang ejection ni Green human siyang 16-game suspension sa National Basketball Association. O si Steve Kerr, ang head coach sa Golden State Warriors, ningon merisi ni Green. O si Green ni angkon sayop ang iyang ibuhat o ni saad na sab di na to mausab. Samtang sa lain duwa, ang Brooklyn Nets sidaog batok sa Washington Wizards pinangis sa overtime 122-119. Si Cam Thomas, may top scorer,
Para sa Nets with 38 points, si Jordan Poole mo'y nangusa na building a Wizards with 38 points. Samtang Atlanta Hawks ni daog batok sa Portland Trail Blazers 120-106. Ang Los Angeles Clippers ni daog batok sa Philadelphia 76ers 108-107. Si Paul George ang top scorer sa Clippers with 22 points o 10 rebounds. Si Kawhi Leonard dunay 17 points. Si James Harden dunay 16 points. Mingaw kaayo ang nahibalik na unta na si Russell Westbrook, single digit ra ang iyang score. Samtang na kontrobersyal dayon tapos sa duwa kay matod ni head coach Nick Nurse sa Philadelphia 76ers, sayop ang mga referees, dunay sila'y foul nga wa matawag. Og niangkon ang pangu sa mga referees sa duwa nga si Kevin Scott na yes, nasayop sila. Pero saon naman, nahuman naman ang duwa og di na mausab ang resulta sa duwa. Samtang maayong balita para sa Philadelphia 76ers, si Joel Embiid kinsawa kadua sukad atong Enero 30 tungod sa iyang injury sa iyang wanga tuhod, gitakdang mahibalik na sa di pa matapos ang regular season. Muna'y pasalig sa head coach sa Sixers na si Nick Nurse. Samtang New York Knicks nidaog batok sa Toronto Raptors 145-101. Ang sentro sa Knicks nga si Mitchell Robinson kinsa nangu sa NBA with 5.3 offensive rebounds per game, nahibalik na sa aksyon human siya na palta og 50 kadua tungod siyang ankle injury. Chicago Bulls nidaog batok sa Indiana Pacers 125-99. Si DeMar DeRozan ang nangu sa kadaugan sa Bulls with 27 points. Samtang Los Angeles Lakers nidaog batok sa Memphis Grizzlies 136-124. Si Rui Hachimura may top scorer para sa Lakers, uban ang iyan double-double, 32 points o 10 rebounds. Si LeBron James, nag-triple-double. Sa ilang kadaugan, 23 points, 14 rebounds o 12 assists. Si D'Angelo Russell, nitampo o 23 points. Si Austin Reeves, doon na sa double-double, 13 points o 11 assists. Natapakan sa Lakers ang absence ni Anthony Davis, kinsa na sideline tungkol siyang knee injury. Samtang Minnesota Timberwolves idaog batok sa Detroit Pistons 106-91. Si Naz Reid dunay 21 points ug 10 rebounds. Si Jaden McDaniels dunay 20 points. Si Rudy Gobert nag double-double, 11 points ug 14 rebounds. O si Kyle Anderson nipuno og 14 points. Ug ilang gi-offset ang kahilom, bati kayo ang duwa ni All-Star guard Anthony Edwards. Ang Timberwolves na nakaroon sa ikaduhang luna, nagtabla na sila sa Oklahoma City Thunder sa Western Conference. Ang number one karon sa West mao ang Denver Nuggets, bisag napildi sila sa ilang duwa kagahapon. Ang Houston Rockets ni daog batok sa Oklahoma City Thunder, pinangis sa overtime, 132-126. Si Jalen Green, ang Filipino-American sa Rockets, mao'y top scorer, with 37 points of 10 rebounds. Ang Houston nakadaog siyang ikanapu na surud-surud na duwa. Si Josh Giddey mo'y nangusa na piling a Thunder with 31 points. Ang ilang point guard na si Shai Gilgeous-Alexander wa makaduwa batok sa Rockets tungod sa iyang right quad contusion. Sa laiduwa, ang San Antonio Spurs nidaog batok sa Utah Jazz 118-111. Si Devin Vassell may top scorer para sa Spurs with 31 points. Nahibalik na si Victor Wimbanyama, nakaimo siya og 19 points. Si Jordan Clarkson injured na sa para sa Jazz. Samtang Phoenix Suns nidaog batok sa Denver Nuggets 104-97. Si Kevin Durant mo'y nangu sa kadaugan sa Suns, uban ang iyan double-double, 30 points o 13 rebounds. Si Nikola Jokic doon na sa double-double, 22 points o 10 assists para sa napildi na Nuggets. Ang kadaghan sa duwa gahapon, bawsan sa duhara kadua sa NBA karumbuntag, alas 7:30 karumbuntag, maugi pagsugod sa duwa sa Boston Celtics na nanung sa Atlanta Hawks dito sa Georgia. Alas 8 karumbuntag ang Milwaukee Bucks. Panguluhan ni Giannis Antetokounmpo og ni Damian Lillard manung sa batanong mga magdudua sa New Orleans Pelicans. Daghang salamat sa aktibo nga pag-apil o pagsuporta o pagsalig sa atong mga programa. Anian ang atong viewers views. Si Rene Ann Ledesma, atong pasalamatan ni hatang natong 100 pesos na suporta. Sayo kayo karumbuntag ang iyang gasa aron makalahutay ang atong mga programa. Si Ruben de la Riarte sa siyudad sa Naga ni ingon,
Manguta na lang ko kanang Losartan nga gipanghatag sa Barangay Health Center sa province ba ang budget ana or sa national government. Di kay diris amo sa Barangay Langtad sa City of Naga, pirmi lang wise tax sa Losartan. Basic baya ni para sa mga dunay high blood pressure labi na sa mga senior citizens. Kung sa province na nganong wa may stock sa Losartan nga Cebu province mao may kinadatuan nga probinsya. Napay ilang feeding program sa school, reklamo ang mga ginikanan o mga maestra kay usa ka manok i-share sa unom ka classrooms. Unya ang bugas lagum nya baho. Mao mga ginikanan o maestra magtampo-tampo in town para pagpalit og arang-arang nga bugas sa feeding program diha sa public school sa Naga. Mayor Balchong palihog check sa atong feeding program diha sa mga eskwelahan. Ditang kaadto sa Education Secretary kay nabisi og dupan ni Kibuloy, pero mining susihon Mayor Balchong unsa man ang Losartan nganong di man nakita sa mga barangay health centers diha sa Naga. Kinsa man nagpalit ang Losartan, ang City Hall, ang Capitol, or gikan na sa Department of Health sa national government. Si Ferdinand Sugatan, mahitungod din sa mga wa masulduhing mga trabahante sa Cebu City Hall, bike patrol nga nag-implement sa bike lanes, mga job order, 4 to 5 months nga delayed ang ilang sweldo. Wa na sila ikita aros kadalanan. Kasi bakalahutay, 4-5 kabuhan na ngaway sweldo. Pero usa na ito ka-viewer, taga City Hall ni Ningon, ayaw lang i-mention ako nga, nakasweldo na ang mga JOs namo pag Martes, March 26. Tinuod na dugay kayong napirmahan ang ilang appointment papers. Unya, giilisda nila ang ngan from job order ngadto na sa project-based personnel. Unya, i-outsource na sa nila ang mga JOs. Samtang si Francisco Pilago Jr. ningon, di tinuod nga way papanghasi ang China sa West Philippine Sea panahon sa administrasyon ni Duterte tungod sa ilang kasabutan. Sa administrasyon ni Digong, nahitabo ang panagbangga sa MV Jember nga deriyot mga matay ang mga tripulante o kapitan nga biyaan lang sa ngiob o bugnaw nga kadagatan sa West Philippine Sea. O na kontrobersyal pagani, dihang naningil ang kapitan o mga tripulante o danyos ngadto sa China pagbangga sa ilang barkong panagatan, ang gobyerno naman hinoon ang nipahilom sa mga biktima imbis may mutabang sa pagpaningil. Si Loretta Gutierrez ningon, ayaw na lang taan ng China. Bisan sa ilang produkto, papalito nimo karon ugma maguba na, pwera gaba sa China. Seri o politisima ningon, basta made in China, 7 days ra ang warranty, maong nabuslot ng ilang barko sa China Coast Guard. Si Mark Humawan ningon, manguta na raunta ko nganong dili man pasaka ang kaso si Duterte o mga anak niya o iya mga aliporis o treason. Kay klaro kaayo sa China ang ilang allegiance. Nausas mga rason, ang treason is a war crime. So makakomit lang ang treason kung doon ay guba. It is not an all-time offense. It cannot be committed in peace time. While there is peace, there are no traitors. Treason may be incubated when peace reigns. Treasonable acts may actually be perpetrated during peace, but there are no traitors until war has started. So samtang wapay gubat, why traitors? Di takapasaka o kasong treason. Si Mildred Campaner, mahitungod ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio, pagkawagyo'y ayo, ganong iya man ang labanan si Kibuloy, klaro man kayo ng sadaan. Si V. Sanchez niingon, obviously, the Dutertes are trying to protect whatever is left for them. Si Christina Son, niingon, nalipay ko, timing na hinog among nangka. Iyan ang reaksyon sa atong panahom dayong kilong-kilong kaya nagbinignit na kagahapon. Naami punuan sa likod sa among bahay. So timing nga kulos nangka na magbinignit sila karong adlawa. Si Adelaida Balugbog, niingon, ang pilit humulan na og tubig. Aron dali ra mulaut ang binignit. Si Cedric Lucero, niingon, mainit o mabugnaw ang binignit, lami gyud. Si June Falcon, niingon, kung pabugnaon or i-freeze ang binignit, lami pod, murag fruit veggie salad. Labi na og isod og ice plastic wrapper, Miami ice candy salad. Si Merla Michael, niingon, mamalit na lang ko ugma karon. Biyernes Santo, mamalit siya og luto na nga binignit. Si Mildred Campaner, niingon, karong Biyernes Santo, may magbinignit kay suma sa naandan, Biyernes Santo, kompleto gyud. Kompleto serikados ang ilang binignit. Si Pati niingon, Benisanto sab sa buntag siya magluto og binignit. Si NCG niingon, Benisanto may magluto og binignit para Good Friday gina. Di gyud magka-fasting tungod anang binignit. Si Domingo Cabando niingon, ang among binignit saging kardaba, kamote, gabi, sago og landang. Sa buhi pa kong amahan, lahi po tong pagluto niyang binignit.
pulos gabi o landang ra ang sagol. Si Ari Bito ni ingon, since ako ramang usas karon, mag-atang na lang kong hatag sa among silingan kung magluto sila. Mayunta, magluto sila ugma para makakaon ko og binignit. Si Ferdinand Sugatan ingon, diri sa among tapad na ay sige og electric kagod. Bitawon na ko ng electric na kudkuran sa lobby. Mangayo rami sa akong mama kay silingan naman ko na nila. Mao'y magbinignit. Si Rene Demesilio na ingon sa Manila, misauna ang binignit dito way landang. Gitawag nila og binignit dito og ginataang bilo-bilo. Pero mas lamian kos binignit gikan sa ref. Dili rami maglutog binignit kay among mga silingan manghatag man og binignit kon matingob mura rapod og usa ka kaldero ang hinatag. Si Erams na ingon, ang Tagalog sa binignit suma sa akong mga kauban sa trabaho sa una ginataang halo-halo. Dili sa bilo-bilo, halo-halo sa nila. Si Rogel Narlo na ingon, sago akong ganahan na sagol anang binignit. Si Leonardo Casas na ingon, sa una sa gamay pa mi akong maguwang babay kugihan magluto og binignit panahon sa mahal nga adlaw. Pero dili nila sagulan og nangka. Pero pag abot na ko diri sa Bohol, tagsa na lang kay ko magkakaon og binignit. Si Nordan na ingon, dan na ang binignit, nagbili lang ko para karong Biri Santo kay mas mulami ang binignit kon mabahaw. Akong binignit doon ay pandan og anis. Nakaingon ang nakakaon nga artificial ang seasoning. Unya kinugay ang gamit pagkalamia. Si Beckham Cachero na ingon, kanang binignit kon mabugnaw, binignaw na ingan ana. Lami gihapon kon ipabugnaw sa ref, pero kinahanglan extra sweet kon pabugnaw nimo aron mogawas gihapon ang iyang kalami. Maayong nagtanaw mi sa imo programa, panahom dayong kilom-kilom, o sanin na ito ka-viewer, bisan replay na, ang binignit sa amo, tabira, diri sa Cagayan de Oro City, sa Balacanas, Consolacion, gikan ni Estanieto Abalde. Nagasalamat, Mr. Abalde. Lain na itong viewer na ingon, na ako'y, muna akong gibiliban sa mga Osmania, kay dili sila hakog, ugwa bahubog sa gahom, di pariha sa pamilyang Garcia karon. Si Yeye Rin na ingon, kita jud ko sa mga ballot boxes pagka 1969 diha sa kadagatan ng lutaw-lutaw liluan during sa time sa Marcos Osmeña. Si Nonito, anak ni Noitonio og nang Pasing Bohol sa katong balitaw King o Queen diri sa Subo. Akong nahinuduman sa 1969 presidential election, si tatay og mama ang og akong isuon babay kuyog sa kampanya sa Mindanao. Murag 2 months gito sila sa Mindanao. Si tatay mo'y head sa entertainment sa kampanya ni Serhing. Pananglitan ang schedule sa rally sa Talisay, mag-una sila ilang grupo ni tatay para magpapundok sa mga tao. Inigabot ni Serhing at doon nasab sila sa Minglanilia. Ako mahinumnuman ang silang David Calero, katong batugang haranista o si Nati Pardiliada o guban pa basta hapit tibok Mindanao. Ilang nakampanyahan paghuman sa kampanya, doon ay meeting di avance sa Manila. Giingnan sila ni Sir Hing, ayaw na lang mukuyog Manila. Total, di man masabtan. Dito, lucky yun nakakuyog. Paapilak ko sila pagka-crash. O, wa sila magkakuyog kaya naapil unta pagka-crash sa aeroplano. Si tatay mautoy tig-compose sa jingle sa Bando Osmeña sa una. Ingiga sa mga papel sa mga Bohol, sa magtiayong Bohol. O nahinugnuman silang anak, si Nonito, to anaron sa Australia. Pero tigtanaw gihapon sa atong mga programa. Doon ay naghang matang sa kasayuran. Doon ay kasayuran pinadailang, dahil na kayo mahibawan. Doon ay sa kasayuran kitaguan, gilumluman, angayang, kuy-kuyon, sa katawan. Mauna ni ang kasayuran kinuy-kuyan. Nining adlaw nga labing balaan kay ang Birni Santo man maoy sentro sa tibuok kalibutan, matag Semana Santa nga atong timanan, kay mao man ni ang giisip na kinapungkayan sa dakong sakripisyo nga nahiaguman ni Ginoong Hesukristo aron paglukat nato gikan sa atong kasalanan. Tubuti mangutan nata sa atong kaparian, kumusta man ang inyong politikanhon nga mga baruganan? Nagpakabana ba mo sa mga kalihukan sa katilingban? O natingob ng inyong atensyon sa inyong personal nga panginahanglan? Ipakaroon, ipa salipod lang ninyo sa interes sa simbahan.
ng simbahan, igo lamang ilabot sa mga butang nga kalagnon, o busa di namang ilabot sa mga isyu nga ekonomikanhon, di namutimang sa mga kontrobersiya nga politikanhon, di na gani magpakabana sa mga katungod nga tawhanon. Daghan kahit ang napanitaan nga kaparian na mahadlok na musulti sa mga isyu sa katilingban. O tingob na lang sila sa mga versikulos Biblia ilang ipasabot nga to sa katawhan, di gani ipatugkad sa tinuray nga kahimtang sa ilang kaugalingong nataran. Makapabalaka kini maong kalambuan kung ang atong kaparian magdumili na papangilabot sa mga kalihukan sa atong katilingban, kinsa may mugiya sa atong katawhan, kinsa may mupasabot nga ang tinuod ng mga pagtulunan, mao ka itong mga ebanghelyo nga ipasikad sa aktual nga mga paghitabo sa katilingban. Kayo sa ang pagka-relevant sa ebanghelyo ngadto sa kinabuhi sa mga parokyano, kundi nimo ipatugkad sa labing pag-o mga kalambuan, sa labing pag-o nga mga iskandalo, sa labing pag-o mga pinuang sa gobyerno, sa labing pag-o nga mga pangabuso. Sumura kang naglutaw ang imong sinultihan kung imong isnabon ang aktual nga mga panghitabo sa imong kaugalingong nataran. Kung muna gihimo karon sa pipila ka kaparian, di sila gusto mangilabot sa mga isyu sa katilingban. Mahimo na tahuron kanang maong baruganan na focus na lang sila sa balaang kasulatan, pero kasagaran sa tinuod ng mga hinungdan, na nung din sila mangilabot sa mga panghitabo sa mga parokya, sa mga lugar na ilang nahimutangan, kay ang naas gahom, may ilang gika ikugan. Ang naas sa gahom, may ilang gika hadlukan. Labaw sa tanan, ang naas gahom, may ilang gipustaan. Dagan kay mga pari na buhong o mga benepisyo, gikan sa labing dagko ng mga negosyante, sa labing gamhanan ng mga politiko, o nangawa na magkadimao sa ilang pagtrabaho. Nalipat na sila unsay ilang tinuod ng mandato, sa ilang pagka-representante din sa yuta sa atong Ginoo, at to sila sa katawhan unta ang tanang simpatiya, ang tanan nilang kahibalo. Dili pagtabon-tabon sa mga pinuang, sa mga politiko. Dili ang pag-apil dihang deodorize sa langog kayo ng mga iskandalo. Bugti sa daghan kay mga pabor o daghan kay mga benepisyo. Libre ilang mga biyahe sa nakalilang kanasuran, labihan ka luho. Libre ilang mga panginahanglan, apil ang bag-o nga mga auto. Libre ang pag-ayo, pagpanindot, pagpa-aircon sa ilang kumbento. Kahilabi ang alimuuta kay nagagrabe ang El Nino. Inaot ang atong kaparian, makahigayon, karong simanahan. Labi na karong Binisanto, karong yung adlawa. Pagsukna o jutay sa ilang konsyensya. Matinud-anon pa ba sa bukasyon nila? Daghan salamat sa atibo nga pag-apil o pag-suporta o pagsalig sa atong mga programa, o daghan salamat sa padayon nga pagpakabana sa pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayunan pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon, o labing ligon nga baruganan. Baukad to ang among baruganan. Unsay imong baruganan. Daghan salamat sa imong pakiguban. Ni apay mo apas sa atong programa, dugay kay ni gawas sa iyang katulganan si CB. Bag sayo mo ta kana to gabi isip. Pero kini di ko si CB tumang gabi imaton ni Dr. Iris mo kalit aling mata niya magayang hayang niya sa higdaanan. Usay magsigig tan-aw nang Dr. Iris sabtan nga tuog mi. Sa mo kasi sayo ka matuog niya mag suri-suri di kay kasay ikatungat ng gabi isip. Maayong Binisanto kanatong tanan gikan ni CB Girl diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon.
unsa man ang inyong mamahaw ba mo sa Berisanto o pulos na lang ni Binignit ang inyong giandam karong adlawa. I-share ko doon yung inyong paborito mga potahe sa Biyernes Santo. Si Nilia Discaliar Cebu, ni-greet ni mo. Kusog ang uwan, nikalit lang ko no, alas 7:50 sa buntag ni uwan dito sa Guadalupe, Barangay Guadalupe. Sigo ni Ferdinand Sugatan Sr. Si Wilson Herrera Cebu, nakakita sa nimo. Si Dean Discaliar, uwanon kunong kabuntagon. Hayag mag-idres amo sa Konsolasyon. Uwanon dito sa Guadalupe, uwanon pag dito sa Lapu-Lapu Cebu. Si Ben Yap, nagtanaw sa nato sib. Si Jar, nagtanaw sa mimo. Si Daisy Luna, nagtanaw sa mi, CB Girl. Si Engineer Catalino Lucero Davis na sa Quezon City, nagasalamat na nakahigayon mo pagtanaw bisan kon Biyernes Santo. Si Nilia Discaliar, ang ilang pamahaw si Champurado o Corn Tuna. Silang Dean Discaliar mo ay namahaw karon. Si NC High CB Girl ko no? Si Norberto Sib, nagtanaw sa nimo. Maraming salamat nga nakaabot pa si CB sa atong programa karong buntaga. Bisan lugay kayong nakong tinawganay ni CB karong buntag lugay kayo ni Dool. Lahi ba sa una nga ka inighilom na to Dool din siya din sa atong programa. Si Gilberto de los Santos ningo nag-uwan sa Guadalupe. So patak-patak kining uwana. Wa pa mi uwan diri sa kasili sa Konsolasyon hantod ning higayuna. Nikalit pud ang uwan dito sa Basak, Lapu-Lapu City. Si Leonardo Casasib ningon naglulaw kuno kasib. Nampuaw ti ali, nagpasabot niya nagpulaw si CB Girl. Yo kamao ni si CB mo pahimutan siya ang kaugalingon. Unsaon nga kanon siya matug, kanon siya magkiat-kiat. But usually, sus, gabi ini mo din yung naluya ni si CB. Doon naman bisita gabi. Ngas kang kiata ni CB. Basta maabot na yung anang trina. Mukiat ni pag-ay si CB. Sus, gikaurasan ko kung CB. Kaya ako siyang gikugos pag-abot ni anang trina. Gusto naman siya nga mo lighot. Niya di ha, mas gawas gate. Kuya, kung di na ni siya mabalik. Basta, may ka ni CB kay. Hindi yung kauras ko anla. Nang mild na ba? Ulabhag lang, diligin masamad. Grabe ka mga oras si boy. Basta gusto na kamuling kawas sa imong kiat-kiat, no? Nagkasalamat sa inyong pakikuban na mo karong Biyernes Santo. Balaanong si Mana Santa ka natong tanan.